Nagbabalik po inyong ayan, Tita B in the place to be. Gwapa ko, dili gwata ko, be a party. Kinipagyan po ng inyong ayaan, Tita B. Murag kaulan nun nasad mga igala. Murag kamunda ko na po, no? Muna ni Ron. Tita B! Ito lang at sa ning basahon ni Tita B. Unsaon na ako ni akong problema sa akong bana, Tita. Grabe man ka-aggressive. Usahay mo, surrender na ko, Tita, pero di ko makabiyan niya, Tita, kay iya daw ko ipapriso. Hala, grabe nga eh. Mura man manggiahak na ako kaganina. Hello? Hello, tita. Mayong hapon lang ga. May hapon po, tita. Unsa man ni ka ng minyo bagyog gali-gali o live-in lang ni? Kasal gid ni tita. Pila na mo katuig nga minyo? 9 years na. Ha? Pila may edad nimo di ay? 31. 31. 9 years. So, naka sa mga 22. Naminyo. Ha, tita. Unsa man ni siya? Sa una, aggressive? Karon lang lugar ni siya ni aggressive? Kung di man tinana sa unita, karon naman. Unsa nga klase nga pagka-aggressive lang ka nang gapanggamit na og mga hait na hinagiban? Dili po, tita. Ha? Dili po. Dili po. Unsa nga klase nga pagka... Sa una, unsa igo lang mo patong. Pag mubuto, higda. Ana lang, sa una. Karon na nanay sangat-sangat karon. Ha? Unsa mga klaseng aggressive lang ga? Dili, tita, ka nang isa ka gabi kay halos kapilan. Kanang paspagusan ni kadaghan mo buto, ana. Oo, tita. Ta ikaw di na makaya hapdos na. Tapos, tita, ay kayo magtrabaho kaya. Unsa day kung magkuan day mo magtagay day mo sa kalipay. Ikaw day ang mo drive? Ay, dili, siya man. Oh, igor ka mo higda ana sa imo trabaho. Ay, pero bilang baya. Ha? Mabilag po baya. Mabila sa kanila. O sa day style niya ka ng tuloy-tuloy o pak, buto, pahuway. Tapos pak, tira na pod, buto, ana. Oh, nga inana, tita. Burag mamukaw na sad, ana. Well, ang first pangutana lang gaka-enjoy pa ba ka og sex? Wala na. kung hindi mong gapon ko, tita, pero sabi mo, kasakal na ko ba kay hago, dayon bilar. Pero gakagana, so ibutang lugar nato. Sa primerong tira, gaka-enjoy pa ka kay siyempre di pa makakapoy sa primero. Ana lugar. Pero kadugayan sa ikaduy katulo na ikaupat kapuya na ka. Kapoy, tita, eh. Tapos pag maing ka nga kapoy naman ko lang unsa may tubag niya masuko siya lugar? Gusto ko, tita, maglasong dayon. Lah. Again ha, ang issue dili ingon kay di nakaganahan niya, dili ingon nga wa na ka nag-enjoy sa sex, kay ga-enjoy man ka. Ang imo is kapuyan lang ka kay gusto niya. Unsa day sa matagabi gusto niya kapilag gyud ay. Usahay na, tita, makakuan sa may kadua, pero ka nang sunod-sunod na gabi, tita, kay murag diyan, kung hasulon ba? Da. Unsa man nga style ka nang kung hasulong ka nang brag dili ka murag unsa man ni murag nag-rape na ang dating noon. Nung, tita. Murag ana, laka mura ba niya akong issue kaganina sa gugmang giahak nga ang asawa di ra ba gina pwede ikuan pugson kay mahimo ra ba ng marital rape. Wala mo'y problema issue doon nagminahalay mo. Mura mo na ang problema, tita. Naba mo pero dili wala mo gaaway, okay mo? Unsa man na siya hubog na siya dili pod normal. Murag asuyop man ni tita. Agay! Kay kabalo ka sa tinud na ilan, di na ako magets. Kung love you kasi mong bana, kung dapat manggod sa mga bana nga naminaw, dili kabalo mo unsay pinaka the best nga sex yun. Kanang ikaw na satisfy ka nga bana, imong asawa pod na satisfy pod. Dili pwede nga ang isa ra mo'y nalamian ang isa wa di ay mo nay bati kayo. Nahulog ni karong ang lalaki ray ganahan, ta ikaw wala na. Itino na lang ga, basig na adik na lang ga, mo nang feeling niya mo rag gusto niya mo. Drug addict ba mong bana? Magmadlok gani ko, tita. Di ni mo makita nga gasuyop. Be honest, kita raman, pero makita ni mo. Dili man. Pero feeling ni mo, murag high siya? Oo, kaya di mo siya matulog, tita. Halak ka.
Delikado ba na langga? Unsa may trabaho, unsay trabaho ana langga? Wala, nara sa balay. Ikaw mo na trabaho. Oo. So kibali gikan kag trabaho pag uli pak pura-puraan dayon. Pag inana yun. Murag yan yung ganahan. Taon sa lugar ni mag alas 8 sa gabi tapos maputol humana po tapukaw na po kag alas 10 ana lugar? Magigit tayo, hasil na kayo. Laka. Langga, number one, kung medyo gaduda ka nga medyo high ni, kana, delikado na. Kay basi ko niya, tama mong giingon, basi maglasong, simba ko lang, unsay buhaton sa imuha. Bro, delikado ni. Unsa man siya, pag mularga, kung mo trabaho ka lang ga, siya nabilin sa balay? Oo, tita. Laka. Naibarkada ni lately, galakaw-lakaw ni. Dili man po dito, nanti, Sahara. So, kanimong problema, every night na yun ni. Maginana, tita. Alak ka. Number one, lakas ha. Tanawa sa langga kung tinuod ba nang kung feeling mo murag high kaayo. Tanawa basi unya na matukhang na langga. Delikado na ah. May na lang po. Ngano manong may na lang po nga So tungod ani nga resulta murag di na nung kaganahan na makipag-uban sa iya, tama ba? Okay, bayawaan mo gud sa tita. Mo ba? Mapasakitan ba kaniya usahay? Dili man po tita, pero sulod sa mong balay ba sa mga guba. Pag maglasong siya, unsay nga style niya ang paglasong? Dili kanya pasakitan pero mag-wild lugar. Oh, nana ra tita. Laka. Mangguba og gamit. Oh. Laka. Tapos lately lang siya ingani. This year naman siguro. Laka, adik naman siguro na langga. Delikado imong sitwasyon ani langga ba? Basi kunyag sunod pag mubaliban na sa ka, basi di na maayo yang mabuhat sa imo langga. Napa ba ni mama magpapaniwa? Naa pa man. Dili po pwede mo mastoryahan ni mo nga unsa naman ni sikuan mo. Bro, di naman ni maayo. Sa tinud anay lang bitaw kay bro dili na normal sa imo ba. Dapat mo ang bana, well okay man na sa bayan nimo ana nag-enjoy mo pero dapat imo gyud siyang sultian di ba nga kung di na ka malipayon kapoy na dapat mo pahuway na po ng bana kay kapoy mo sabot. Ta ikaw pag nagtrabaho siya wa si trabaho. Langga, isiguro sa daw na langga kung unsa ginay mong bana basig hay na perminti. Simba ko lang basig matibi patrol nun niya kanamo langga. Sus Ginoo. Pila edad ani mong bana? Pila edad? 32. Pila? 32. 32. Wa sa kalingawan niya pang mulakaw ka. Baykada. Wala ka. Kulbaan ko sa imong kinabuhi langga. Wala mo'y anak langga? Naa isa. Siya may nagbantay. Oh, siya na sa balay. Siya nagbantay. Unsa day kuan nature sa imong trabaho langga? Secret ko lang tita. Bugaw. Laka basig ikaw po basig runner ka sab ha? Ay, grabe. Dili di ay. Pero again, dili issue, nagminahalay pa. Kana lang gyud imo dili makaya. Oh, gamay na lang pag-antos kita. Igna sa di ka mapugos sa kasong mabot yun ang panahon nga ipamugos ka, mabunog galing ka, magpa-konding ka, magpa-medical din ka ha. Para na kay ebidensya nga gipugos ka ha. Tita. Okay. Muna yung mong kuhan ganina sa kung giahak may gala. Ako i-upload sa YouTube kung wala mo nakakita ganina ha. Sa Bitok University. Dili pwede mapugos ang asawa bisa pag minyo mo may gala. Marital rape ang tawag ana. Pero kamo pun mga asawa kailangan naging mo ebidensya nga medyo kuan gyud mo gipugos mo ha. Ano ba yan? Alas 2:21.